ka siya bala. Yan naman ta. Kailangan nga raw laban natin yun. Tris! At ako chili yung. Putod man eh. Okay sa banan, may ka-building nan. Nangyari tayo yun. Di ka madalagan. Siya bala. Ikabutong mula kita ba bunungan? Manda ka, laban natin nga talaga. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nagriga mo ti on makalkwartanan ni. Puro bariyama ti pira kon. Nalipatak pi ti rupa ti isang ribo mo kasanang. Salit. George. Kamu kau kerta. Una, kwartatan. Dating gawai. Tan, dating. Kadok-karta mga palangit. Wala rin naman tabriyam. Buti ah. Nakutay, nagpaplangan ka. Kasi kapila kalaan niyaw. Huwag ka malok niya mataw. Kumamatay. Tignon! Eh, malata ka Kumangat ka pa ilan. At lang ti pira kalaan niyo pa. Mas friend, good bata. Kanya may ato yun. So ka? Tapi kasta kayo. Trabaho kayo matatagkaroon kayo ti kwarta. Mati kasta, kikil kayo. Umangal ka pa ilan. Tek mo. Sud ko jingyo mo atay tamadi ka makapanganti karnain. Nya. Di mamaday. Kanya, umangal ka? Nung makaramang ka, timadim maramramanan. Nya, Ang George, madi mo kami lumaban. tana. Tansama ko no. Mangtid kan talatan. Tanawan riri. Tan. Best friend, easy money. Sa best friend, pag napitan na eh. Pagbaring tapay masarakan ta. Una ka bang manayon na natin pang merinda ta. Tan. Kana. Talalay, Ang pendrive. nakita ni George ka ni Dim Sibulatay. Kagabulit pendrive. Kinikilan nagpay-garod. Kaya kasi nung apirak ko, nalada, agad yung bariya. Kaya napilidim si ko, tusulin na peteng iwat ko. Pati pang urda nga duwa. Kista ba ito nga duwan? Nakita mo nga raw nung di na napananda. Nagpakasi Andres. Hapi nga sa pulam suda nga duwa. Kasuda lang mo tinagtako gidi bibig. Ana, bibim tinakaw da. Sus. Ay, matay! Ay, kulungan ti bibig. Ati ti tinakaw da. Yung bati da gidi bibig kay. Siyempre, tinakaw da. Ay, bibig! Alang may kulungan ti... Bahala ta ka ti kulungan ti may bibig may. Kisa ba na't tiga taon? Muriyot ka nga talaga. Kuni ka mo ito, nakaduming baga mo, nagdamdama lang ti tao ko. Tan, kadwanak. Kamang pag nakuman na gidi nga duwa. O sige, sa murutak. Bamawi ang mamait. Friend, bilang ka ate ah. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Friend, yung dress kini palanit ni. Sungad daw. Nah, lang, belum ako na eh. Pataka malang. Sang, belum. Takang. Best friend, kami din tao. Dandanag mo niya. Hindi ka madanagan. Dagamit at likod. Manda ka, best friend. Laban natin yun. Iris, tabunong da.
Kitda, ito yung tao na yan. Mabubutin ka siya bala. Yan naman din ta. Kailangan nga raw, laban natin yun. Tris! At ako chilyong. Putod man eh. Okay, sabanan, may kamuji wielding nan. Yan, talo yun. Di ka madalagan, siya bala. Ikabutong mula kita ba bunungan? Manda ka, laban natin na talaga. Puto na si kananay. Kutsilyo na, makatagbat niya ka na. Andres, munta kutsilyo yung putay. Toy, tagtiting ng bando. Umad mo, brama at amay. Yung palani, mate. Sila sigurado. Kayaw niya, kaya mo. Ngatitilaban mo. Kasi kayo, Toy. Tagbakan na kayo. Sila kaya yung mate. Yan na makabagsaw. Putot. May dumanong pagkatilang na eh. Pati nga lumsot ko naman. Ikista mo na eh. Dres, entan. Sabi ko kang tatoy. Budong gamit na ni. Nalaki tati, siya bala. Kapay, mabutin ka. Bebe majin, bariya lang mata ajay. Kasi ka, siyak pato ka, Jai. Sige, laban! Ano ajay? Nangot ka talaga ah. Friend, kanta man ti pag nakuman na kita oy. Dres, entan. Tanay. Nalaban? Sabayo! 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 Walang, sinakot pa na pisak ito ano. Friend, apa niya pinitok mo? Tangkit lang. Mas magkatakan! Kinayo ha! Nagtatakawan nyo! Ay! Sabayo! Matanggal kayo walaan! Pininayo kasi kay tinauwi ang batay! Ay! Kisaman! Andres! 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 Kamadan! Kisaman! Andres! Andres! Ay! Toy! Andres! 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 Pertiman niya! Kamadan! Kisaman tayo! Andres! Pertiman dulu sini! Kamadan! Kisaman! Kamadan! Hey! Di kamadan eh! Pertiman niya! Bilis siya! Tayo! Bilis siya! Andres! Kamadan! Kamadan! Sige! Sige maju mana? Sabang! Takawin! Laang na panluga ko na ha! Sige! Sabangan! Jangan! Sabayo ha! Andres! Andres! Ang damutan lang Ha? Kisabanan! para tayo na po kawain. Napanandan! Eh, Abay! kawain na po kawadan. Kisabadan! Nagpartakay! Friend, mo dito siguro makita tuyag. Mga best friend, basta mo di kang tagahin. Nagatukotong. Andres! Antan! Adan trote ko kita aldaw da. Tartay! Awan dan nih. Kaya mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na na may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni.
Nagtalos ka pes na eh. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagtalos mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.